Padayong gipangita ang sospek sa pagsunog sa 27 ka mga panimay sa sitio Marbich, Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City ni adtong Domingo. Ang gitumbok na suspitsado mo si Francisco Ico Aton Jr. kinsa gikatahong wa na sa insaktong paminsar. Una nahitabo ang sunog na bantayan sa mga residente ang suspitsado nga gingong naghinuktok sulod sa iyang panimay. Human sa pipila ka gutlo, nakita na lang siyang anak nga gidagkuta na og lighter ang foam sa kwarto. Kay init ang panahon o kasagaran ginama sa light materials ang mga istruktura sa dapit, paspas nga gilamoy sa kayo ang mga panimay. Sa pagdali-dali nga may mahipos pang mga gamit, usa ka babaeng residente ang nahiagom og paso sa iyang wa nga bukton. Sa pagkakaron, gipahiluna-una ang mga biktima sa sunog sa mga tents nga gipabarog sa bakanting luna tapad sa dapit na sunugan kay wala pay atop ang ilang barangay gym nga naapektuhan sa bagyong Odette. Hinunahatagan na sila sa lokal nga kagamhanan ug mga food packs ug mga gamit sa balay. May pack meal sub alang kanila sulod sa tulo ka adlaw.